Mga dugang pamisa, pamisa sa kalag ni Silverio Ansusima, Bourbon, Cordelio Facuhad Jr., Facultad Jr. o Aurora Facultad o Berlina Arrigo, offered by Facultad family. Ma'am, dira ma'am. Ma'am. Shh, dira. Mamita. Ako kang gusto ka kay si Ernie dira na nagbasa din. Magbarog lang ka. Maayong gabi natong tanan, malihog ko, marugta, alang sa atong Angelos. Manindog ta palihog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Mamanam kun siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanato sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Magpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Hesus Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.
Sa ngalan samahan sa anak kung sa Espiritu Santo, ang Ginoo maana kaninyo. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang ikaduhang adlaw sa atong triduum, sa atong pagpangandam alang sa atong pagsaulog, sa ato ang pagdidikar diri sa ato ang simbahan. Ug sanglit kitang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog niining santos nga misa, ato ang hinulsulan ang ato ang mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga magagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong misilaog ingon og usa ka sulok. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawhan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugngan niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, way lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Sa ngalan sa labing halangdon, gibanhaw nimo ang usa ka taong patay. Gipahamtang nimo ngadto sa usa ka bantog nga hari ang usa ka sakit ug ang kamatayon. Didto sa Sinai, hidunggan nimo ang Ginoo nga nagbadlong kanimo ug nagpahayag sa iyang kabubuton sa pagsilot sa iyang mga kaaway.
Gidihugan nimo ang usa ka hari aron mahimong galamiton ni adtong siluta ug ang usa ka propeta aron mobanos kanimo. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios, sa dili pa kinimo sugwak diha sa kapungot. Nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pag-usab ug mapahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo, nga mobalik ingon man sila nga nangamatay diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Sa diha nga si Elias nataguan sa limpus, si Eliseo na puno sa iyang espiritu. Samtang buhi pa siya, wala siya mahadlok sa mga hari, ug wala sila makahimo pagpabuhat kaniya sa ilang gusto. Walay butang nga malisod ra kaniya. Bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi ug sa kamatayon, naghimo siya ug katingalahan nga mga milagro. Ang pulong sa Ginoo. Magsadya untang mayong mga tao diha sa Ginoo. Pasadya ang yuta, papalipayang daghang mga pulo, ang katarong ug mawang gibarugan sa iyang trono. Magsadyang nagahurot sa iyang mga kaaway nga nagalibot. Ang iyang mga kilat nagahayag sa kalibutan. Ang yuta nakakita ug mikurog. Magsadyang atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasod nakakita sa iyang himaya.
mga butang nga kinulit, nga nagahimayat sa mga butang nga makawang. Ang tanang mga Diyos naghapa sa iyang atubangan. Masakyang tawayong mga tao, diha sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunahan, sa inyong pagampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat, sa mga pagano nga naghunahuna, nga dunggon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw panig-ingon kanila nga the Lord's Prayer. Pirmi nato ni siyang litukon o mostly nato nasayod or nakamemorize ni ini. Apan, nanuroy ka, Bards, nananoy nag-answer. Sumuna nga, binta-bintaha, gining aptik-aptik sa tagmataba, no? Sumuna nga, kung atong tanahon, na-memorize nato ang maong pagampo, apan wala nato makita ang kahulugan ni ini. Kung ato ni siyang pamalandungan ba ang mga pulong sa maong pagampo, duna pag yun siya'y mas laong pa kaysa ato lang pag-memorize. Ugo niya makatawang kini kanato nga mamahimo kitang mahaduol sa Dios o ngadto sa ato ang isig katao. Sumuna nga unsa man ini siya ang the Lord's Prayer. Oh, ito na po ang choir na po'y nagtabi. Pastilan dolor. Sumuna nga unsa man ini siya ang the Lord's Prayer. Muna nga una atong gi-acknowledge nga ang Dios nga numan kay makatunta sa pag-submit sa atong kaugalingon ngadto sa Dios matag adlaw. Kay usahay tinuod moingon ta ihatag kanamo karong adlaw, no? Ang kalanon namo sa matag adlaw
pero matag adlaw ang atong gipangayo, pero ang atong hunahuna tibuok tuig na. No, wa na to murag giingon ta ang matag adlaw so ihatag ug unya mga igsuon human kita mangayo sa Dios. Atong makita nga dunay babag sa grasya nga ato ang gikinahanglan. Ug unsa may babag sa grasya nga atong gikinahanglan, mao ang ato ang sala. Mao na nga moingon na usab kita, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pero pananglitan, naa pa kay wala pa gyud mo pasaylua og di pa ka makapasaylo. Makaingon ko, musugyo tingali ko, nga ayaw lang sa tiwas sa tingali ang maong pag-ampo. Kay tingalig bayad, mura lang, ganabang maingon, wa na to, hatagi ug puy. Kay moingon ta pasaylua kami sa among mga sala. Ingon, nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Pero naa pa kay wala nimo pasaylua. Naa pa kay gikalagutan. Pero sige kag ingon, nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Di ba niya ito mailad ang Ginoo? No mo na nga pananglitan na pagani mo wa ni gyud niyo pasaylua, no? O niya ana na mo taman nga ini mga mo amanamo, ana na lang amanamo naga sa langit pagdayon mo ngalan, ngedeg human arin sa sikang part ang kalan unamo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Amen. Ngano man kay kung imo pang lahuson nga ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, pero naa pa kay wa nimo pasayloa. Kawang lamang ang maong pag-ampo. Di ba? Muna nga moingon ka ikaw padre maghimuhimo sa kag-imuhang prayer, no? Pero kana bang moingon ganita maning kamot kay mag-unsa man magsige kag ingon ihatag pasaylua kami sa mga sala, ingon pasaylo kami sa nakasala kanamo, unya naa pa kay daghang wa pasaylua, imo lang giilad-ilad ang Ginoo. Unya di man nato mailad ang Ginoo. Di sad nato mailad ang atong kaugalingon. So unsa man ibuot nako sang ipasabot kay nangayo kami ngon ingon pasaylo kami sa nakasala kanamo, pasaylua ang nakasala kanimo. ug sa ingon ni ana mas mulawom ug mulig-on ang imong relasyon sa Dios ug ngadto sa imong isig katao. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon ning santos nga misa. Una sa tanan atong pangayoon sa Ginoo nga sa matag higayon nga kita magampo din ing gitawag natong the Lord's Prayer or formula prayer. Atong pangayoon sa Ginoo nga makita unta nato ang kahulugan sa mong pag-ampo ug puy-an nato paningkamutan nato sa pagpuyo unsay atong giampo. Amen. Palihog manindog. Si Jesus nag-ingon kanato nga makasangpit kita sa Dios atong Amahan. Busa uban sa lig-on nga baglaong dadon nato karon ang atong mga hangyo ngadto kaniya. Moingon kita, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lokop sa kalibutan kanunay mo padayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Dios nung gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mohunong sa pag-ampo ni magpadala sa mga pagtintal, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga aduna unta kitay igungpan sa pagsustinir sa atong matag adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo.
nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makahimamat sa Dios diha sa ilang matag adlaw nga mga pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay magnawnganay inig kakita nila sa Ginoo dito sa iyang tunhay puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Kining tanan among gipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanay. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa katibukan sa santos nga simbahan. O Ginoong Dios, nining pan ug bino, gihatagan mo kami sa kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog o paghatag kanamo o kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo. Ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa iyang mga kaabag nga mga kaobispuhan, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang amuang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-an silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo sa amahan, gamito nato ang pulong gitudlo sa atong manunubos. Tanan, amahan namo,
nga naa ka sa mga langit. Pagdahigon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa amo ang mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa mga pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daotay. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotay. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga wala umon, pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Di mo man ang gingharian, Ako bukang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay. Panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo.
kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kay ngawas sa lawas kung kalang